Nakaabos ko sa ko. Magbong ka bunsa, magbong ka. Nya na ulat lang. Nakaabos ko sa. Dahil dali dali na. Dulre. Ako lang ito, may Dulre be dali. Ay, magbong ka linti ka. Tanawa ko. Anang ko video. Sige. Iri. Ani? Iyo tabunin ni mong kamot. Tunto. Sige, betul. Ako kung ganun guys, sirahan ko guys, babaw lang ko guys. Ngani man kitaan mong duha. Next na. Man dinir ka og murkog chat. Yo. Tanawa kong Tanaw good. May isang pikas. Ano niyo? Hindi, ano niyo? Try ko. Ayan. Okay, go. Ritso. Ay, tama. Dito yung